everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Doon na lang kita sa bahay sa Tiguang. Oh, may mga pulis na sa bahay sa Tiguang. Lahos! Ayaw paghunong! Oh, may nahitabo sa bahay sa Tiguang. Kinsa man kaha ang babae nga mitubag sa cellphone ni Bimbo. Pakuski ang pagpadagan. Una, hunong sa unahan. Hunong na! Hunong! Kanaog na bugoy. Susiha kung unsay nahitabo sa bahay ni Lula. Adto na ta mag-abot sa bar. Nakasabot ka ba? Ha, bugoy? Boss. Okay. Larga na. Mulahos na ta sa bar. Yan na complete, Noy. Imo na nasukli. Gabi na. Mayon ta kung miabot na si Lula. Oh. Naan ang sakyanan ni Joseph. Naan na lang unta si Lula. Din kagi kandoy na. Di ka na di ay, Joseph. Nganong wa ka man mutuman sa imong gisaad. Ngani ka lang sa bahay. Paselo ako. Pero, Gusto gi ko nimo hatagan og kabalaka. Dorina. dili na kumahay mong pasagdan si Lula. Nga maoray mo pauli sa ila. Mao nga ako na siyang giubanan. Unyahayan man karon si Lula. Nganong ikaw ra mong usaw mi pauli karon. O kuan, nagsabot mi nga gabiin na mo pauli. Nga naman. Nakasugat mo og dili mayong hitabo sa bahay. Sorry, Joseph. Pero, dako kog nakuhang kasayuran sa among pag-adto sa bahay ni Lula. Ug unsa man kuno ning maong kasayuran? Ang kwartang gitaguan ni Layla. Bayad sa bata. Usa? Unsay Mao ka nang gisulti sa lalaki nga gustong mubawi sa maong kwarta gikan ni Lula. Kanang kwarta nga naa sa itong mga bag sa basement. Kinuo ko? Ug nakit-an ka sa maong tao? Naghood ko ug nag-surgical mask. Sigurado ko nga wa siya makaklaro sa akong naong. Ug ang labing importante, ang importante sa tanan, mao kini. Cellphone? Oh. Cellphone kini sa maong lalaki. Ug nakasiguro ko nga siya ang mipatay kang Layla. Unsa? Unya, unsa pa minahitabo ha? Isulti na ko ang tanan Dorina. Ang tanan yun. Wa, pag yun mabalik si Bugoy. Unsa man yun kahay na hitabo. Bus! Bus! Oh, Tasawi! Ha? Diyan lagi ko, boss. nahibaw ko. Nakakita ko nimo. Di ko buta. Unya, unsa naman ang imong pakisusi? Dautang balita, boss. Unsa man? Ay, nadayod sa kapulisan si Bimbo, boss. Unsa? Pero, unsa man ni pagkahitabo, ha? Nganong doon na may miabot nga pulis sa mong dapit, ha?
Biis ay, bangag sa ilong. Muna'y nakapalibog na ko, boss. Wa ka ba'y laing nakita ditong tao sa suhod sa bahay sa Tiguang? Mga pulis, boss. Mga investigador. Mga osusero ang buot na kong ipasabot. Ikordona na ang lugar, boss. Wana'y makasud nga sibilyan. Ang cellphone ni Bimbo. Nakitaan bas mga polis? Kuan, boss. Gikuha kunos babae. Matud pang bimbo. Unsa? Nagkasulti pa mo si Bimbo? Boss. Mauna. Dito ko. Kuan, boss. Dito ko makasingit sa may ambulansya. Babae ang mipasakit niya, boss. O gikuha iyang silpon. Babae? Sigurado ka ang babae? Maulagi ng gihunghong ni Bimbo na ko, boss. Bugo tawa na bugo, bugo, bugo! Bugog yun, boss. Bugog Kung yun. nagtapas siyang kauban, dili unta siya mabulilyaso. Pero, boss, kinsa kang bayana ang iyang gisulti, boss, no? Lakaw. Tawga ang atong koneksyon nga pulis sa sod. Ipasusi kung unsa yung tinuod nga nahitabo ni Bimbo. Bingis ay, bangag sa ilong. Okay, boss. Dali na mo. Mamauli na ta. Isibat na lang mi sa diha nagpaingon na ang mga pulis. Pero gisiguro na kugda ang cellphone sa lalaki. Kung mao ka na. Miyembro sa sindikato ang lalaki nga gusto mo patay ni Lola. Oh, Kung tinuod nga ang kwarta bayad sa bata, posible nga posible nga konektado sa mga magidapay og bata ang maong lalaki. May higala kang pulis. May mo ba magigsulti ko niya? ayaw. Ha? Ako nang muasoy sa higala kong pulis sa imong giasoy nako karon. Og ambi ka ng cellphone sa lalaki. Ayaw. Unsaon pa man nimo? Dili mahimo nga anha na nimo. Muhangyo lang ko nimo, Joseph. Ayaw kinig i-appeal og sulti sa kapulisan. Please lang, Pero Joseph. Dorina, mas makatabang na sa kapulisan aron madaling madakpan ang mga kidnapper. Pasag di lang una ni diri nako. Kay nagkasulti na mi sa boss sa mga kidnapper. Usa? Nagkasulti mo? Nanawag siya samtang gigapos na namo ang maong lalaki. Ug ako kining gitubag. Usa? Pero wa na siya motubag nako. Gi-off na niya ang cellphone. Bantayan ninyong bayo ako, boss, ha? Kinahanglang may makatawag nato kung dunay mga kadudahan ug lihok nga musod dinhi sa atong dapit. Eman? Eman, unsa na itabo sa inyong lakaw? Nadaha sa kapulisan si Bimbo. Ug wa na dito ang Tiguang. Unsa? Nakadangop og higala nga dili ordinaryo ang apuhan ni Layla. Ug tuan niya ang cellphone ni Bimbo. Oh, hindi, pag-ilis na lang ang number. Dili. Unsa dili? Naintriga ko kung kinsa kining babae nga nakahimo sa pagkulata kang Bimbo. Unsa? Samaran si Bimbo siyang pikas dunggan. Ug bunog kayo siya. Ug ingon sa di ko makatuo nga usa lang ka babae ang makahimo niini kang Bimbo. Unsa man kunay naong sa babae, ha? Naghud kini og nagmask. Wa niya maklaro ang naong. Nano niya? Unsa may imong buhaton karon? Oh, ilhon ang babae nga naggunit karon sa kwarta nga halin sa bata. Ang kwarta nga gisibat ni Layla. Kung sa may buhato nimo anang maong cellphone karon. Magkatabang kini nako. Aron nga mailhan nako ang kriminal ni Layla. Oh, Lola? Lola? Hey, nga di bang nagsigim kag tutok ana imong cellphone, ha?
Nagunahuna lang ko kung angay ko bantawgan ang babae nga mo'y naggunit sa cellphone karon ni Bimbo. Oh, kinahanglang imo gyud ng tawgan aron masuta nimo kung kinsa ka ng bayhana. Okay. Mulakaw ko. Buato ko karon sa kapulisan. Okay, sige. Pag-ambing. Yun na. Anong nagsige magkagtuto ka ng cellphone sa lalaki? Naguna-una lang ko kung unsaon sa paggamit ini. Aron mailhan ang mga salbahis. Oh, nanawag siya. Nanawag kining Rambo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!